Hi, hello mga kalas... Hi, hello mga ka-listeners. Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw day karong Sabado, no? Pitsa 11 na sa buwan sa Abril, tuig 2026. Pasensya kaayo, no, nga karon pa ta naka-upload balik, no, tungod sa Holy Week. Nga mga drama, maong karon pa ta kabalik upload, no, mga 9 days ago na din siya, mga ka-listeners, no? Karon pa ta kabalik upload sa Anino sa kagahapon. O sa dili pa din, no, akong basahon yung naay pipila nga nag-comment, no, si Kitten Slab. Kaning dramaha walay kalainan sa drama nga idol ko si Tatay. Kay pareha nagkwento si Amy o si Chuna nga mibiya sa ilang mga bana. Kay pobre din nipatol sa mga laki nga kwartahan bisag daogon o uwaton ra. Brikit gihapon for the sake of kwarta. Mao jud, no, mao jud may tabo, no, Kitten Slab. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, no, amping diha pirmi Kitten Slab, no. Ug shout out kay ko, no, kang James Sabero diha sa Mansawan, New Vista, Don Victoriano, Chongbian, Misamis Occidental, Mindanao. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, no, James Sabero. O kang Kitten Slab, thank you kayo, no. O sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no, salamat kayo sa pagsubaybay. Shout out din yung tanan, no, amping mo pirmi. O karon, no, dito maglangan niya ang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Part 20 na tanong, mga ka-listeners, no. Anino sa kagahapon. No, I don't think so, Em. Sa kumaayo sa iyong parug o kahit suraan. Imposibleng nalisuan ka itong tawhana sa iyong pangisip. Na, George! sultihi ko sa tinuota. Kinsa kitong tawhana. Unsay iyang kalabutan ni mo. Tumang! Wa! Tuhoy ko! Wa kami relasyon! Oh, really? Kun mo, si kinsay imong gikauban tibok kapon. Kinsa! Dito ko gika sa presento sa kapulisan kaya napablatter ko sa kong cellphone nga gisnatch. Unsa? Manawag unta ko nimo sa dihang nagatampa ko og taxi sa hadapin sa kalsada. Magpahibaot ako nimo nga mula sila ko sa papauli ka naglain ang akong lawas. Pero magdayal pa lang unta ko sa imong numero kahit nga gilapdi ang akong cellphone. What? Masaway ko sa pagukod. Pero kusog kayo niya bidagan. Ug nadagma ko. Tanawara ko do. Oh, shit. Nasama ng imong tuhod. Oh, Nga sa kunimo. Sa kunimo na. Imo na ba kong ilabay sa gawas ng imong kondo? Onsa? Kaya nang buhaton ko man ka na. Dadon ti ka sa tong lawak. Tambalan ko ka ng imong samad. Sakit. Inaya lang. Ang sugay kang migukod sa snatcher. Kaya sakitan ka nga tambalan? Mang, be. Mahalan, be. Ako itong cellphone, Ikaw, be. Napalit ato. Nya, nainamdum pa, be. Ako special ato. Dili may mong dilito na ako mabawi. No. Ayaw na kita una-una. Wa ba ni mo mahuna-huna, ha? Nadasod sa peligro ang imong kinabuhi. Tungod sa imong pagsuway o gukod sa mga snatcher. What if may katang na skina o kalit ng gidunggap? You could have died. Wala na ako mahuna-una. Ang ako magod nga, mababoy lang unta na ako akong cellphone. Pero kusugay siya midagan. Katong maong batanon. Mao nga, miadto na lang ko sa presinto sa kapulisan. Balikon pa na ako ugma. It's a waste of time. Pero Josh, Magpalit na ng dagbago og mga adlaw. Mas latest. tinuod,
Murag bata. Ay, ami man ako ilabay na kunin mo ganina dito sa gawas ba yan? Oh, why would I do that? Suko ka man kayo sa akong pag-abot. Sukit mong gani kaya akong naong imong gikumot. Mao nga abin ako imo na kong ilabay paingon sa gawas diyang kalit ko nimong gikugos. Gikugos niya ilabay? Silly. Why would I do that? Kung ilabay man tika, dinhi ibabaw sa kama. I love you. Tanawa. Siluso kayo ka. Pero dili gani ka mo I love you sab na ako. Unfair ka. I love you ba? Dili ko expressive. You know that. I am more on action. Ow. Arayang akong tuhod. Matandog ang samad. Tuhod na mo imong problema. Wis, isa ka, aron dili matarog. Ow. Bay! Abay! Oy, Gusto na na, uy! Mura magagalagos lang sang lagpos ni Noon at sugi kang kadugdog! Hunungin na! Abay! Sapot ka! Wa! Ipunan pa gito! Wa! Abay! We! Wa! Abay! Gumba na! Nalangka na ng kapoy! Pusta naman taon ka, uy! Sapot gani ka, klaro kayo. Kanay mong gilansang mo, ay mong gipahimot. Wa lagi! Dali untal na nagtrabaho na tong trabaho aron nga mahumanta. Ganina pagka, kiting-tingog. Duko na magagmayos trabaho. Di ba mo na husto? Gusto, pero kung may nakasuli mo, gusto sa i-share na ni mo si mong igala. Wa ko yan ang i-share ni mo. Bay, hindi ka matugan ako. Pero nibaw ko nga may gambing kang problema ron. Nasi mo dugan. Pero kung andam mo niya kang musulti, diyara ko ha. Andam na kong minaw mo. Sakit-sit ra ko ni mo. Wala gyud ko problema. Di ka ba makasabot? Sige na bay, kasabot ako. Bugat lang ang problema. Di ay, buot na ko ipasabot ka ng gisapot ra ka ba? Sabi na ko, di ka kaibaw sa poto na. Kalmar mo ka kanunay gud. Normal gud ay kang tao. Sabi na ko, AI ka ba? Uso mo na ron, di ba? Kanang AI. Sige, balik na sa itong trabaho. Aron, mahumatag sa'yo. Huwag dako tagagi. Sige, bay. Abay, Ah, pasaylo ako nga misaka nga akong tingog bay. Wa na ko tuyo sa kainit lang siguro sa panahon. O gusto ka, wa ako sa maayong buot ron. Pasaylo ako. ay, sabot ka di ba? Natural na nas tao, bay. Dirita nang igayon nga, maya tunggot, di ba? Siluwas ko nga, kulit ko, bay. Sabi siguro na ko nga. Anong gisingkahan ko ni mo? Pasiluwa ko, bay. Bay. Oh, manakagaon? Busog na ko, nay. Tulo raman tingali to kahungit akong nakita nimo. Unya, busog ka na. O, nay. Ato sa ko sa pantaw, nay. Magpahangin ko. Tiwas mo kaon diha. Elen, tiwas mo kaon. Oh, tatay. Oh, unsa man na? Gibutang naman nimo imong kutsara o tinidor. Yuya, Oh, unsa man? di na uyi tinuod ako mama. Ay, muuli man. Nganong diligod taon muuli. Muuli din si mama nimo pero busy lang yun kaayo siya. Masig mo hilak ka na sadha. Dako ka ra ba kay ba mo hilak? Makadungog yun ang mga silingan, lakip sa pikas baryo. Di naman ako hiyak. Mayo noon kon mauna. Good girl. Di man ako hiyak kay guoy man si tatay. Hiyak na po tatay. Habi ko bagdili ka mo hilak. Mitibi ka man lagig sugod diha, Elen. Tuyo man ako yuha dit. Tuyo yuya o.
Nya, tuyo sa dako sipon. Ari aping na ko, yuya. Makapati si tatay mo. Inay raman ko iyak, yuya. Mingaw na ko, mama na ako. Ganahan ko, pikpik ako, mama. Iktuyok na ako. Ellen, si Lola di ay. Nindot man sad mo pikpik si Lola. Mingaw man ko, pikpik ako, mama, yuya. Mama, uwi na. Pikpik na inday. Uwi anak ko, mama. Ellen. Gosh! Mayo nagkakay ko mo parking sa sakyanan. Makamaod, cute ko. Aris ka ragi kinahanglan tinuod. Or nga dali ka makaton sa pag-drive. Kaya kung talawan ka, dili dyan ka makahimo. Paragsa na lang ka ay may magkasabay ni Joshua sa paglakaw. Kami tagsa-tagsa naman may kasakyanan. Karon, dili na ko mahadlo pa nga atngan pa ko ni Dave sa kawas. Og, marag mga 2 ka semana na. Gawa na nako siya makita pang nag-atang sa kawas sa hotel. Mitagam na tingali, nga hapit maligsi. Og wa ko makisulti. Oh, mitagam na kay siya. Nagkasabot ka siya nga dili ako niya. Pero, dali ko niya mitagam. Dili ingon ni anak si Dave. Dili na ka siya na ako, human siya na kita. Shit. Hindi pang maramang kong nag-uol nga nagkunauna. Dili ba angay nga malipay ko? Kagawas na nako. Wa na Dave nga magsamok pa nako. Dili na ko angay mahadlok ang masayra ni Joshua. Nga may pamilya na ikong gibihaan sa probinsya. Inya, tatay. Dali, kugos ka lang ako. Yayo pa ta, tatay. Dolo lang ta sa gitrabaho ani mama nimo. Kita namin ni Mama. Yay! Kita namin, Mama. Kiss na ko ako, Mama. Yab-yab na ko niya. Yay! Nakasiguro kung dili makanto si pama nimo kung iyan na ka makita. Mubalik daw niya siya nato day. Papauli na yun nas mama nimo. Yay! Dini na, tatay. O nak, panita din ni mag-atang ni mama nimo nga mugawas. Bisan unsa pisang oras sa mugawas, magpaabot ta. Wow! Kapik! O anak, nadia mag-work si mama. Mao nga busy si mama. Wow! Worksot ko din na, tatay. Inikapik na ko, ha? Sige. Kung mo school ka lang tarong, magkatrabaho ka sa manyag tarong. Dili sa man ako. Kay, waya kas kuy tarong, tatay. Mao martiyo o kapas imo armas. Unsa? Ingon man si Manok na pusit ang armas iya, tatay. Kay puyes man iya, tatay. Kunya, ikaw panday man. Mao martiyo o kapas imo armas. O anak. Mga ikaw magtarong dagit sa pag-eskwela, ha? Ha? Kaya inigdako ni mo, makakita din kagtarong nga trabaho. Ako maning nan manok, tatay. Mas maayo ako, tatay. Kay kamauhi mo bayay. Kung wa ako, tatay, wa siya bayay. Dili man na kay mo bayay, pusis. Day! What? Lano, strikta kaayo. Others naman good kaayo ka, oy. Sa may tuyo ka ba? Girl, May mo ba? Kaya pinahang akong blouse kay mas mahal pa na nimo. oh? Uy, wow ha? Blouse, mas mahal pa na ako? Unsa na? Lain na kay kaay. Murag yung dili ukay-ukay na imong mga sinina. Sus, parehas na taoy. Mas angayan lang gyud ka kay mas gwapa kag usa ka kaligo na ako. Ay, kung wala sa kamayo ikasulti, no?
Mauna na ko nimo sa gawas din sa powder room. Ay, day pasa, day, uy. Day, kahinumdum ka itong lalaki gani ang gwapo sa una. Daghang lalaki nga ato makita nga musod gawas din sa Hotel Mars. Kay daghan tagyas din eh. Dili, katong lalaki ba nga dito gani sa may guard sa una, nga ingon ko nimo nga gwapo, og nindot og barog. Pero, poor lang tan-aon. Unya, may kalit gani kag lakaw paglingi nimo. Kahinumdum ka. Ngano? Day, nakita na ko siya at bang ning entrance sa hotel. Usa? Ni anasab siya. Ay, dili di ay siya, sila di ay. Nagpahipi sa may punuan sa atbang, na punuan no, naaskid diha, nagsigiglantaw din he. Pero nakitang gihapon ako sila. Kay timing man nga, milili sila sa akong paglingi. Unsay puti mo ipasabot nga sila? Sila, kay may daman siyang bata. Unsa? Gwapa po kayong bata, day. Puti sad kaayo, murag ikaw. Unsa? Puti alagi sa bata, day. Kanang puti ba nga, dang puwa. Na, bisan naara sila sa atbang pero maklaro na ko nga gwapa ang bata. May babay pang gani na ko, dayon na kong sud. Unsa? Shit! La, sa problema atong babayan na, uy. Kalit naman kasuko. Unya, walk out. Ngano di ito siya? Hala siya, uy. Feelingon. Sakar ganing ranggo, mura nagsikinsa. Kung dili ka bliton, dili na halos matagad. Bahala siya, uy. Pero, hala, uy. Gwapo, gintawhana, uy. Iya pa ka tong anak sa... Basta makig-ila-ila to nako, pangutan-on gyud nako kung iya ba tong anak. O kung ulitaw pagani siya, ako'y manghuyab niya kung magpadugay-dugay siya. Shit! Shit! Ni anasap siya. O gidapan niya ang among anak. Pusit! Usa ba yung gusto ba itabo? Nagtuos siyang mobalik ko niya. Tungod lang kay gihimo niyang kolateral ang among anak. Huh? No. Mas misabot pa hinuon ang akong kagustuhan makalintawas ko gikan niya. Shit, Jud! Dili pa himo makita siya ni Joshua sa gawas. Ilabi pa karon nga dani ang among anak. Pusit! Babe, Yes. lunchtime na. Sorry, babe. Makikinanglan kong humanon. Busog-busog ko. Pag-lunch na lang. Okay? Orderin lang kong magkaon. Kanang magkaon ako later. Sure ka? Dili ka magawas din eh. Gani na pa kang duko kaayos imong gibuhat. Yeah. Mayong These are pagbumingaw urgent. sa Lex Pinoy. Just go, please. Okay, babe. I'll be back with your lunch. Bye. Yes. Hikayan ko na niya. Gawso na kong tali-tali sila si Dave. Kinahanglan magkasulti kami. Kinahanglan nga dilit ako niya sa mukon. Tatay, muot. Muot? Giinatan ka? Uli, paypayan ka. Di man na paypay. Imo man na kamot. Hangin magyapon. Singuta tuod ni mo eh. Ato na kita mama tatay. Ato siya sudyon. Ay na card. Oh, tana na. Na ako ato inon card na ada ako mama work. Dili mahimo. Masuk ko ang guard. Kaya nga naman. Kay dili mo tagis diha. Ha? Mugit dahi ta. Patay kwarta day. Mahal ka na diha. Libyeta ako mama. Naman ako mama work dira. Dili. Sakay. Mama! Mama! Da! Pagdali! Oo, lana. Pasakay na mi. Dahil na. Sakay na ito ni mama. Yay! Saluyo, Dave. Dili sa tubangan. Isa pa. May dakang bata. Di. Sorry ka. Luyo dita langga, sayip si tatay. Ay, Di ka pwede sa tubangan kay gamay pa ka. okay, tatay. Hilo na nami ka. Mama!
Dali na. Sabag sa kanan ko, dali. Ingkod yan ko, tatay. Humok ay nindot auto mama, uy. Dato na ikaw, mama. Dato na kita. Nanadra auto. Wow! Kadakan sa food. Chicken, fries, juice, napajutoy, spag. Thank you, mama. Okay, kao ano maayo. Giduha ko ng imahang manok, kaya iba akong paborito mo kanya. Nak, hinay lang. Patukan ka. Lalay mong Diyos, oh. Kaon na, tatay. Wa pa ba yung ikaw kaon ba ya? Mukaon na ko ron. Kami ni mama ni mo. Nga, mga unta. Karon pag ko kaning mubating kagutom, balik. Taon-taon na nga, ako makakaon og tarong. Nga naman. Mihugo ka bitaw. Mo di ay. Lain na ba kong tanahon? Oh, kao na. Pagdali. Dadaw sa niya ang gipatigaot ako. May nala na makaon sa bata kung gutomon sa biyahe niya. Magdungan ta sa og pauli. Dili. Ga, Pagdali og kaon. Kay magsulti ta sa gawas ng kananan. Kanang dili makabati ang bata sa atong panagsultihan. Dili ko mahimong magdugay dinhi. may tungod sa unsa. Pagkaon una. Dungan nimi. Dugay na nangandoy ang atong anak nga ikadungan ka sa pagkaon. Gimingaw na kay minimo ka. Dili ka pagkupot sa kamot. Ngano? May daghang tao, Dave. Pero, Kung dili ka mukaon, sige. Dali na, magsulti na ta. Dagdagan ang akong oras. Kinahanglan akong makabalik sa opisina. karon lang ta magkakuyog pa usab. Magdali ka pag yun. May tapaho ko. Dili ka ba makasabot? Ay, lagasukog ka. Sige. Magsulti ta. Unya, si Inday. Inday Elaine, dinhi lang sa kaha. Kaon lang dinhi. Dito rami sa gawa si tatay nimo. May panasultihan lami. Makita raman mi nimo sa bildo Dan napita ba? Huwag na yung pagkaon ha. Good girl. Mwah. Dili magkiat ha. Magbinuotan ka nunay. Oh, mama. Kailan ako. Di yan tatay, no. Oh. Maayo ko mao. Dali na, Dave. Sunod ako. Dini ka lang ha. Sundan ako sa mama nimo. Dili mo gawas ha. Yes, tatay. Promise. Diniraman ako. Wait ako ninyo, mama. Bayik ha. Dayi mo bayik, tatay ha. Wait ako ninyo ha. Ulang ga. Mubalik mi din si mama nimo. Magdungan na ulit tas pagkaon. Hinawak na mama huwat, tatay, oh. Oh, sige na. Dini lang gid ka ha. Ato na ko. At yung tatay si kamata, mama. Yummy. Ingon bitaw ko manok. Tuman mama saad niya. Yaak mi. Unya kaon mi din ni. Unya payit mi toys. Ingon bitaw ko. Yummy. Ga. Kadugay pa ni mo misunod, uy. Mahinong danon ang akong matag siguro, ลองลุกดูสิโอ้ยดูมันดิ ค่อยๆนะไม่ต้อง Dave. Sorry. Gipakigsultihan pa nako si Ni ah. Kwarta. Kadaghan ko din eh. Basig mawa na sabi niya ni para sa una. Ubay para ba ni? Ay lang ko hatagi ini. Dawata. Ga. Kinalang dawaton mo kada. Pero ga, daghan ra kay na. Mas daghan ba man na sa miagi ni mga gihatag na ako. Kuyawan ko nga mawa na sa miya na. Kaming may kawatan na bagay sa palibot. Dawata ba? Ga, Katapos ang higayon ko na ka ng paghatag ka nimo.
Ug katapusang higayon na usab ni nato pa nakita, Dave. Dili na ko gusto makita patakang usab dito sa kawas akong gitrabahoan. Nga magbarog-barog ka dito. Dili mahimong may laing masayod mahitungod nimo. O dili... Don't touch me! Tingalik na kasabot ka na akong nga, no, Dave. Dili na kinala magdagan pagitag istorya. Ayaw kong ingnaini. Dave, mahimo pa. Ayaw paghimo eksena din. Dili ka pa maawaw? Pwede ka tao. Huwag ko labot sa mga tao. Ikaw lang ang mahinungdanon alang nako ga. Maluoy ka. Ayaw kong ingnaini. Mahal kita ka. Ikaw na'y bahala ni Ili. Nasayod kong... nasayod kong dili ni mo siya pasagdan. Ikaw na'y mahibawang pasabot niya kung nga nung... kung yan ang dili na kung mahimo balik pa dito upan ninyo. Oh, shit. Ato na ko. Dave, magsabangan yung mukha sa pinuhi ko. Dili ko mapuhi. Ayaw bigbihay. Dave, nauunak mo ha. Uy, ikulit siya. Dili. Bisa pa kung sa'yo mo baton, dili ko mapuhi ni mo. Mahal ka. Nakinalan mininday ilini mo. Ayaw bibiyahe ka. Ang sabat, Dave. Ayoko. Uy, iko ba? Mama! Tatay! Ilin, balik sa dito. Kaon sa dito. Okay rami ni mama. Kaon sa tiwas ito. Kau. Uy, ilagay ko ang sabat. Imi ka. Imi. Dave. Balik. Ilin, anak. Yan ang migawas mangga. Dito ka na sa sod. Ayaw biyahin mo pagkaon. Hipuso niya to dito. Balik sa dito, kau. Magpaso sana ako sa mama ni mo. Sige na, balik sa dito. Paabuta ko, ha? Mubalik ako dayon. Ayok man ako, tatay. Iyak man ikaw. Away man ikaw, mama. Wawi. Ako away yung mama ni mo. Ni lablab ko ni mama. Mo nga, di kakus ko. Kita man ko. Waki man ikaw, mama. Biyaan na ako, mama, tatay. Hilin, dili tabiyaan ni mama. O trabaho lang si mama, mao nga bibiya siya og una. Pero mubalik si mama. Balik ko na niya. Tatay. No. Dili ko angay ang buhilak. Angay kong maglipay kaysa sa katapusan. Kawas na ako gikanid eh. Dili na siya magpaabot pa na ako kapupali ko. Kawas na ako. Mabuhatan ako ang tanan akong gusto. Buhatan ako ang tanan. Elaine, anak. Elaine, masilo ako. Masilo si mama. Masilo ako. This is it. Brand new life. A brand new me. Hello, babe. Sorry nga. Nag-drive. Naglipog pa ko na asa ko mukaon. Ay, wa magkukumaan at gawa ka. Nanod ko nga, ikaw ang mo desisyon kung asa kita mangaon. Balik na dire. Ha? Pero... Balik na dire. Karon dayon. Kay may lagaw ta. Okay. Coming, babe.
Kung humana ka na, dali na. Malakaw na ta. Mamauli na ta. Unya sa tatay. Kaya kanina pa ta din eh. Gisigihan na tagtanaw sa mga empleyado din eh. Huwat sa tatay. Kadiyot lang. Yan naman. Humana magkakaon, di ba? Huwat sa ta, mama. Ingon ka, balik pa siya. Ingon ka, balikon ka niya. Waya-payaki. Kanina ramalakaw, mama. Wapayaki siya bayi. Ayaw paghilak. Mama. Ay paghilakot. Di na mo balik din ay. Si mama ni mo sa kananan. May trabaho pa man siya. Adto na to sa pabuton si mama ni mo sa ato. Muna taniyag pauli. Mga dali na. Di ko. Hawat pa ako, mama. Ingon man ka bayik siya. Dili, maginahi sa o. Mamiya na ta din eh. Mamauli na ta. Kung dili ka gustong bunalan ta ka. Tatay. Ayaw, tatay. Ayaw, tatay. Dali na na. Dili na kaya ni tatay nga mupundo pa din yung dugay. Nakuhapit pagkapugong sa akong gipati. O mauli na ta. Ay, salamat kay nauli na mo. Oh, nakatuog man lagi na. Nay, Dave. Dave, anak. dili na siya na ako, nay. Dili na siya na ako, nay. Diyos ko, anak. Huwag sabihin mo ba itong inday, nay? Kaluwi sa mong anak. Wasi kalibutan. Huwag siya mo ito, nay. Dave. Anak. Ang bata. Ipahilo na una ang bata. Nak, Dili na siya na ako. Dave. Kuwang pa bang ko mga pagpanikamak, nay? Kibuhat na ko ang tanan para niya. Pero anong kuwang pa man kihapon? Ganong dili naman siya lako. Anak, Dili kay ako lang ang iyang gibiyaan, nay. Lakip na ang among anak. Magunsa na malami karon nga wala na siya. Usaon lang ko sa pagpasabot ang among anak. Nga dili na may balik pa din niya ang iyang inahan. Kano sa among kumamakak ni Inday, nay? anak. Tingali. Kinahanglanan nimong dawaton nga nausab na ang iyang pagbati. May mo sa bang yung pagbati alang ako, nay. Pero dili sa among anak. Nagkinahanglan niyang among anak, nay. Kamay pa kay Sinday din. Kaluoy sa bata ngayong biyaan. Magdi ko musugot, nay. Ubalik ko dito. Hagayon ako siya hangtod nga pulaan siya mubalik na namo. Paabuton ako nga mubalik siya namo, nay. Dave. Sa Lex Pinon. Human din sa mong gitrabaho ni Abay Berto. Mubalik ko og pangalsa dito sa merkado. Dublihon ako nga kong paningkamot. Kinala makakwat ako. Kinala makatigom kong dako. Alo sa ingon, may ikapuhunan na unya ako o kamay negosyo. Kung makasugod na unya ako sa negosyo nga ako nahunahunaan. Dili na unya ako ikaw pa ni Ime. Mubalik na siya na mo.
Bay. Yaw Oh. ka. Bay? Parang ba? Usulti na kinahanglan tagdul-dul ha? Ha, pangitaon nun rin ba kayo ng dul-dul ron? Mga daghan kinabuha kayo. Wala kahig na nun. Kahigtan ba? Bay, Oh. sa imong huna-huna ba? Kanang kanang kananan nga negosyo maayo ka na. Kaayo rana. Labi na kung nakimayong pisto. Sus, maayo gikinang negosyo bay. Ha, maginansya pa ka, libre pa pagkaon na na. Ano man? Karoon na kag negosyo ka nanan. Sige, tabangan di ka bay. Tabangan di ka panday. Why bayad? Unya na ikaw man. Ingon ka, way bayad. Saan ni Jay? Why bayad? Inig maghimo. Bayad na ka na. Di ba? Kini siya. Liso ki pangwarta ron ay. Usa pa. Madatop ka na mong nauna na ang negosyo bay. Ay, wag ko maghandoy nga madato ba eh. Ang ako ba nga... Basta. Gusto ko nga magkasugod na unya ako. Inguna na nga negosyo pohon. Oh. Pwesto o puhunan na lang unya ang akong pangitaon. Mga gikan din mula ko sa merkado. Magtabang-tabang ko dito. Grabe, ako gihanan mo bigod. Birtime taron. Kutom tala sa isron. Ya, ni kahuman, matop gigas merkado. Paway sa rin. Kapoy kina. Kinalan gid bay. Alang ni sa akong pamilya. Nay, Ah, diyan na nimo nay oh. ang tibuok sweldo man lagi ni Nimo nak. Nganong kihatag man ni Nimo nako, ha? Ikalay hipos ana nay. Kuhay lang sa niya na kuan kana kung do na kay kinahanglan nun. Nakapalit naman kog bugas. Ingon man may mga sudan sa umaabot na adlaw na lang nga panginahanglan. Pero may kwarta pa masagod din nay. Nga kita na ko sa overtime ug sa sideline. Igo pa sab ni nga kuhaan ako og pliti-pliti balik na ako sa syudad ugma. Nak, Naibaw ko nay. Pero dili ko mahunong nay. Bisan makapila pa ko niya ingna nga mahunong na. Dili ko mahunong nay. Ang tulong mo balik sa din nato. Dave. Patug na ko nay. Taparan ako si Inday. Dili lang ako mato sa merkado ron kay musayo ko gato sa syudad ugma. Una lang ko higda ni manay. Kung may mahimo pa lang ko alang kanimo, Dave. Kung may ikatabang pa lang ko, aron mo luag-luag ang imong kipati. Pero kutob lang ko sa pagsuporta kanimo, anak. How do you like it here? Super! Mali kong ganahan mo. Sayod kagyod kung sa imong ibayad ako. Of course. Nakailan na kaayo ko ni mo, babe. Og nakailan sab kay ko nimo. Kilok pa. Gusto ko sa akong desisyon. Nga ubanan ka sa imong bakasyon. Aron mas malingaw ka pa. Bugnaw kaayo. End of October na. Sugod na ang bugnaw din sa Japan. Daw December pa ang official nga winter to February. Ganahan ako makakita og snow. Gusto ko mahigda sa ice, babe. Kana bang maghimo og angel? Para sa sa salida. Muhigda na yun iwarawara ang kamot og ang tiil. Then maghimo usab og snowman. Ganahan ko ana, babe. Then let's make one. Wa pa may snow. Unsa man na to sa paghimo? For now, lain una ang atong himuon. Babe. Unya na nato planoon ang sunod natong destinasyon. Uman ini. Yes, babe. Yes. I agree.
basta promise ha. Pagkituon ko ni mo, Snow. Laing adlaw na sab. Hapon na. Ug sama sa kagahapong adlaw sa Sabado. Wa ko ikita si Amy. Pero magpaabot ko nimo dinhi sa gawas sa imong gitrabahuan ka. Dili ko mulong hangtod na maluoy ka nako. Gigutom na ko. O hurot na ang biskwit nga akong baon. Ingon man lang akong tubig. Dili ko mahimo magpalapi o kasto. Igo na nga makakaon ko o makausas sa kadlaw. Adto na lang niya ko mamawi kaon sa bahay. Inig-uli na nako. Ay, naot maunta nga magkita na si Amy. Bisan makita ko lang siya. Matambalan ang akong kamingaw niya. Oh, ang kwat siya. Nakita ko niya. May pasidaan na pa siya na akong daan nga. Dili na ko niya mahimo makita din eh. O, may aksyon siya glapang. Dili mahimo nga iya kong ipadakop. Pagdali ko biya. Dagkan ka lagi dali-dali. Sumuka tawa na. Sige magihapog balik bisag. Gihadlok na. Ipasinan ang narbagyo kong ni Ma'am Amy nga di na pa doon ang gatong tawa na din eh. Kinsa magaday ka atong laki ha? Ikot sa magkagito niya. Kikon, nagsamok-samok niya. Mahimo manunta nga iya itong ipadakop tinood. Pero, di pasab ko no. Iya rin ipahudlat. Abala siya eh. Kakwartawid ako. Galante na kayo ni siya karon. Chef! Hoy, Ma'am Cute! Ikaw di ay? Kita ko ato. Ang unsa man, ma'am? Kadto kung may gisitsitan ka og may midagan sa atbang. Kadto. Ay, buang to, ma'am. Mudool nga din, he. Lisod na, ma'am. Ako tong yadlok. We, buang. Kadto man ko tong gwapong lalaki nga magsigig balik-balik din he. Wala ni mo pangutan at chef, kinsagyo iyang gipangita. Og si kinsagyod ang iyang tuyo. Ha? Kaya imposible man, uy, magbalik-balik siya din he kung wa siya tuyo, di ba? Wala ni mo pangutan at chef. Wa lang sab, ma'am. Kapoy ba ni mo, chef? Imo rang giabog nga wa ka mangutanan kinsay tuyo. Naoy kaluoy sad good. Basig importante ang iyong tuyo ba? Gwapo ba ya? Gwapo mo ma'am nga. Gianugnan ka. O niya, bati patog na akong. Yadi, dili anugon. Luoy ra. Ato na ko, oy. Out na ko, oy. Bitaw, no? Pangutanon ka na ako sunod, no? Kung si Kinsagyo iyang tuyo. Pero, bahala siya, oy. Nauli na sab ko sa amo nga way nahimo. Mauli ko nga wa ang inahan sa kong anak. Oh. Ang akong tiyan, misakit. Kagahapon pa man ko kung way tarong kaon. Magdali ko sug pauli. Aron nga magkakaon ko. Ginoo ko ni mong bataa ka. Kagahapon ka pa di ang way tarong kaon. Imo ra yung giantos ang imong gutom. Unyag masakit ka ni ana. Magunsa naman lang unya ang imong anak. Dong, tiguang na intawon ko. Di pa ko mamatay, nay. Dili mahimong mamatay ko. Nga wa pa mo balik si Amy na mo, nay. Gikinalan siya sa mong anak. Hangtod kanus ang mag-iningon ka ni ana. Nakita mo ba ang imong kaugalingon? Mihugo ka nagmaayo. Nanglawom na ang imong mga mata sa kanunang way paway. Gipatay-patay mog maayo ang imong lawas sa pagpangita og kwarta. Wa ka pa'y pahuway sa kanunang paghuna-huna niya.
Hangtod ka no sa aka, mag-iningon ni Ana. Ang ito nga balik na ako sa Amy, Nay. Dave, wa ka pa ba kapuya? Kapoy. Pero, dili ko may mong kapuyo, Nay. Ito o paghapon ko sa panultiyon nga, ang matuod nga gugma. Paanti ko mo paabot, Nay. Anak, Dave, Mubalik raw niya na mo si Amy, Nay. Magpaabot ko. Oh my God. Kami nga sa ilahang mga shops din sa Japan. Pero kadaghan sa mga nindot. Nahinamdam ko. Mauni ang shop nga anhion sa mga artista sa Pilipinas kung mo anhi sila sa Japan. Gosh! Magkuha ko ini mga skincare nila. Cleanser. Ug ni eye toner. Moisturizer. Sunblock. Night cream. Ay! Kini pa. Nindot sab ni. Vitamin C serum para sa face. And this one also. Foaming facial wash. Ano sa papa ha? Wala naman ko makasabot ining uban, oy. Ay, kini collagen. Niya pagpiling cream. Ay! Bahala na. Mukuha ko ining tanan nga akong ganahan. Usa ka swipe ra ni sa card nga gihatag ni Joshua nako. Og solved na ang tanan. Shit! This is life! I love my life. Are you done? Almost na, babe. Kadit lang ha. Kana. Magkuha na ko ana. Baby cream. Og hasa kinay makeup, babe. And also this one. And this one. And that one. Gamay ra ka gipalit, ha? Gamay ra ka gipamalit. Apit na mo hot doon ang niya suds tinahan. Babe, noon ang Japan nga maayo ang ilang product para sa skin. So, pahimos lang ko na higayon na. Okay. Just make it fast. Gikapuin ko paabot ni mo. Babe, hapit na lagi. Girls and shopping. I love you, babe. Okay, dito ba tayo napita, oh? No, ikaw na. Mauna na ko ni mo sa hotel. Nagasiguro kong dugay pa ka ng imong kadiyot. Layo na ko ga. Sa pagpaabot ni mo. Patience is none of my virtue, Emmy. So, I will go ahead. Walking distance ang gikan din ang hotel. Dili ka mawa. Okay, bye, babe. See you. No worries. Mas pabor ni alang nako nga way magpaabot ako kung kadus ako mahuman ug mapulan ko og pamalit. As long as may kapalit ko, dili ko mo pati og kakapoy. Oh, kanindot din sa Tokyo, Japan. Sobra kalimpyo nga bisa ng ilang CR. Mahimo ni mong katulkan. Dili pa ka maabtan og kagutom og kauhaw. Kay bisan asa ka mulingi na daghang window machine. Mahal ang ilang mapagkaon din pero carry ra. Mag-uol ba ko nga dili man ako ang magbayad? Oh! Di imnan eh, meta sinit pa. Makayo na si mo ubo. Salamat, Tay. Kanunay ka mang nagpasingon. Uda ko ang kapaspahuay. Huwag mawa ni mo anak ko. Kung mapahuay ka. Pero dako kung mawa ni mo kung kanunay kang maghago. Mas dako ang mawa na ko, Nay, kung mapahuway ko. Kay kita mga pobre, kung mapahuway, huway mahimong abot. Bisan anak. May nung danon paghihapon kung mapahuay ka sa bisang panagsalang. Pagkapahuway man bitaw kung magabiin, Nay. Ay sa pila lang ka oras. Kay gikas pa pamanday, mangarga ka pa man dito sa merkado. Kung dili mo dawat, o dili mo dawat kapag mga ayuhonon nga bisan unsa. Ayaw kabalakan ako, Nay. Kaya ko, Nay. Natulugan lang yun ko. Panuhot na rin akong ubog si Nay.
Sa sunod adlaw, na ni. Ihinubig rin na akong imong mga pinabukalan ng mga dahon-dahon. Kunya, pakapinan pa og tinaga nga luya. Hawa na. Solve na na. Mali na kanindot kung may nanay ka pa. Di ba, nay? Kay may makaatiman nimo. Kay kunwa ka pa, nay. Uban na mo inday. Abot lang ka ha. Kung mag-unsa na lang ka meron ni Ilin. Mao na nga, salamat ka, nay. Salamat sa tanan. Di, ako'y angay magpasalamat dong. Tung tipuutan kay kang pagkaanak. Sa ubaabot, makita mo raw niyang matod nga kalipay. Gantihan ka raw niya sa Diyos, anak. Nay. We're home. Kalapas ako. Kapayog lingkod sa aeroplano eh. 4 hours na gani katong nga flight. Mereklamo ka na. Unsa pa ka kung wadto ka na sa Europe o Amerika? No! Dili ko kapuyan, anak, babe. Matawag na ko, anak, sa plane. Oh, promise. Kanasa mo ta mga to? Wa pa sa plano. Let's plan for it, babe. Soon. Okay. Mas okay na ang soon kaysa wakid. Kay but pasabot, anak. Nga may paabutan ko. Oh, babe. Mupi yung anak ko. Lapit kayo ko. Gigutom ko. Monica, malahos na lang tayo sa kondo. Dili na mga on sa gawas. It's because gusto kong mukaon ug luto sa bahay. So get up and cook. Serve me, Emmy. It's the least that you can do. Babe, of course. Ako ka ng obligasyon. Nawa lang sa kunahon na tungkol sa kalapat sa kung oo. Okay, sige. Paabot ako din niya sa lawak. Magluto na ako. Make it quick. I'm starving. Okay. Nakapoy gituntang iliho. Pero ako'y mahimo. Dili na ako mahimo supakon si Josh. Dili na ako pwedeng pasukon siya. Kailan makita niya ang tanang kanindot rin ako. Aron dili na siya mangita pa og lain. Ako ka lang. Kaya dili na sab ko musukot tumapulihan pa. Gusto na ning gidaghanon. Gusto na nako og mayo ning dahon sa saging. Aron nga dugay mawa ang iyang kainit. Ug niya isod na ko ning sudlanan sa ice cream. Guston ko pagid sa akong t-shirt ang sudlanan aron nga makasiguro ko na init. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Masin ko nga magkita mi karon si Amy ug matunol ko ni niya. Hinaot unta. Ha? Sayugon ni mong nagtikaw-tikaw din he. Mo gi ka na karon paingon sa siyudad nay. Nakaluto naman ko ning balanghoy nga gitunuan, nga gikamayan. Paborito man kini ni Amy. Ilabi pa kung daghang tunog kamay. Lapot. Ay, ho ka na sabdi mo pahuway. Pahuway na yun eh. Sa'yo lagi ko may mata aron sa pagpangandam. Sige nay, ato na ko nay. Naadihan na ng kun ang linong nga balanghoy nay. O nasab diya sa pikas ko ng inununan. Ganahan man ka na, di ba? Ipari sa balanghoy nay. Ako lang yung giitos pag-ayo, aron mas lami. Ura nagsardinas. Salamat na. Ato na ko nay, aron na makasakay ko sa unang biyahe paingon sa siyudad. Paamin na ko nay. Nya, ikaw na bahala ni Inday ha. Sige, sige. Salamat nay. Amping. O nay, salamat nay. Panalipit taon kanunay nga akong anak, Diyos ko. Salamat kay sayo sa ko nga nabot ini. Anay ko din mo pwisto kay nakabantay na ba ang gwardya na ako ditong dapita.
makita ka ko ni Amy din eh. Masayod ka siya nga nagpaabot gihapon ko niya din sa gawa sa iyang gitrabahoan. Hinaut-unta nga makasulti nami. Unta, makigsulti na siya nako karon. Gisapot lang siguro siya na itong miagi. Bawa nakasabot ko. Kapoy ang manarbaho. Na-pressure na siguro siya. Dili siya makahimo sa iyong giingon nga kalimtan na namo siya. Lantaw-lantawon ko lang yun ang iyang sakyanan. Nakaila ko adto. Gitiman anak ko ang kulor, lakip ang plate number. Kahinumdum ko. Diyang kipasa kay Minia sa iyang gidang nga sakyanan. Ang ayan kay siya. Misamot siya kagwapa. Huwag nangalimyon ang iyang kahumot sud sa iyang sakyanan. Magalas 8 na sa bangtag. 15 minutos na lang. Ay, mikutoy naman ang akong tiyan. Magkuha ko sa rining bilahin akong balanghoy. Gusto gid nga nagbahon sab ko nini. Gawas akong gidapara ni Amy. Buhaon ko ni gikan sa kumbag. Atira. Bugtaw na. Kay sa pagkuning orasan na luto. Magkuha ko usa. Ug isira na ko balik kining bawna na. Oh. Sakinan. Mauna. Kanang nasunahan. Mo gina. Mubabay ko. Ay, hala. Ang balanghoy. Nagbitbit man day ko. Oh gosh, nalimot ko kapit og coffee para ni Josh. Nanahinuon ko doon sa gayta. Balik na lang ko sa agi. May oras pa ko. Oh, may warwara sa unahan. Oh, shit. Kasayo pa sa puntag. Kipwisat na sab ko intawana. Ni ana sab siya. Sabay kong buhaton ang dili ka na magsamok pa nako, Dave. Ay, makaguba sa adlaw. Ga! Sakay pagdali. Oo! Diyan na, Ga! Ga, kumusta? Makapila ko, mibalik din eh. Pero, wati ka matayming eh. Salamat sa Ginoo nga, nakita na gid ko nimo. Kumusta naman ka? Ang imong trabaho, okay ra ba ang imong kahimtang? Really, Dave? Ako gyud imong pangmustahon? Obvious naman tingali kung unsang akong kahimtang karon dili pa. Labaw pa sa okay, Dave. Maayo hinoon. Kami ni Inday, okay ra masad mi pero magsige paghapon og pangita nimo si Inday. Kay kay bawo na kasi imong anak. Mingawon man gito nimo. Og labi nako. Niyari ko ida para nimo. Imong paborito. Kadita, akong kaon gikan sa kong napsak. Gidaghan kini na kog tuno. Ingon man kamay. Ganahan kay kain eh. Gipili gyud nako ang mga kandilaon nga balanghoy. Kay mo man ganahan nimo, di ba? Ya, wala na ko magdaog buwad kay bahuan niya ka sa imong opisina. Adira oh. Ambi, Diraga. Init-init pa gina kay giputos man na ako maayo og dahon sa saging. Kunya ako pag gisod niya ng sudanan sa ice cream. Kunya giputos pa gina ako sa kong t-shirt ang sudanan aron nga dili mo bugnaw. Kaya day oh.
Asa man dito paingon? Palayo sa akong gitrabahoan aron way makakita natong magsulti. Asa man? Gawas. Oo. Ay, kanaog. Ako na abli na ng portahan, ini kinaog na ako. Dili na kinahanglan. Kanaog na. Sige. Asa man ka napita? Wala ko maswito din sa syudad. Taon-taon masargo ko nga nawa din Dako na kay kausaban din May daghan ng mga building, ng mga bag-o. Ug nausab na sa pang mga ruta sa sasakyanan. Gimingaw na kay kunin mo ka. Ay, mahimo pa, Dave. Ayaw ko kaksa. Abi ko pag nagkasinabot na tani atong katapusan na ito pa nakita. Wa ba din ako maklaro? Wa na ako maklaro o pasabot ni mo tanan, ha, Dave? Ayaw ko hikat pa. Dili ka man tingali butang nga dili makakita sa kadako sa atong kalahian na karon, Dave. Tanawa ko. Tutuki ko. O, di ba? Nindot na kaayong akong gisulob. Humot na kaayo ko. Branded na ang akong mga gamit. Og original ang akong perfume. Disakyanan ako. Og may condo unit ako din sa syudad. Dili na kaganan sa ato. Sa probinsya. May mong mamalik na lang ta din Ako inon si nanay. Mamalik na namin din sa syudad aron dili ta magkalagyo. Mag-uban lang gyapon ta. Mingaw na kay kunin mo. Mingaw kayo nga. Huwag ka sa duol ka. No. Dili ka? Dili ka mo sugot na mamalik mi din Sige. Magpaabot lang gyapon minimo dito sa ato. Basta mo pauli ka lang. Bisan magkausa lang gud sa usa ka buwan. Kung kapoy na para nimo ang matag simana, makita ka lang namo. Igo na kay na, ga. Balik na mo, ga. Giingnan ayaw ko kay kapa unsa pa. Ga. Nigakos ka na ko din una ko. Dave, unsa pa buhi ikot. Ga. Ayaw na kong tawgaan na kay wa na ta. Giklaro na nako nimo sa miagi pa natong panagsulti, Dave. O ba? Pero pag dili ka man makasabot, dili na ko nimo. Amy. Ang kinabuhi nga mong gihatag nako. Dili ko ato. Dili ko gustong mo balik pa ato, Dave. Pusa kalimti na ko, Dave. Move on. Amy, maluwi ka. Nagpaabot mi sinday nimo. Balik na na mo. Nakita na nako ang kalipay nga dugay na nako gipakita. Ang contentment. Ang satisfaction. Ang tanang butang nga gusto na kong makuptan ni anas ako mga kamot. So, no. Ayaw na ko ninyo paabot, ha? Amy, ga. Ikon balik ko niya na kadaling kalimtan. Ikon balik ay may anak kasayot biyaan. Gitalikdan minimo sa ibong anak. Magunsa na lang may kunbiyaan minimo. May kamot ka, Dave. May tiil. Kumplito ang imong lawas. O kugihan ka, Dave. Kung mawa na ko sa inyo kinabuhi, naibaw kong dili ka malunusan. Nagkinahanglan minimo. Ako? Gipangutahan na ba ko nimo kung unsay akong gikinahanglan? Kung nagkinahanglan pa ba ko nimo? Amy. Kaya ang tubag, wa.
Wa na ko maginala ni mo, Dave. Dili ikaw ang akong gikinahanglan. Busa palayo na sa akong kinabuhi. Kalimtin ako. Kay gikalimtan na ta ka. Dugay na. Please. Pabor lang. Kung tinuod nga mahal ko nimo, ihatag na ko ang akong kagawasan, Dave. Ayaw ko ihigot sa usa ka relasyon nga way kapaingnan, way asenso. Dili ko pang probinsya, Dave. Pang syudad kini akong kagwapa. So please, ayaw na pagbalik pa dito sa akong gitrabahoan. Kaya dili ko gustong mauwawan. And if ever, mag-cross man pagbalik ang ato mga dan. Dili ta kaila. Imi! Imi! Magpaabot paghapon minimo! Bisan dili na ka! Bisan nalimot na ka! Magpaabot paghapon ko! Hangtod kagiyahan ang imo mga tiil sa pagbalik diri na ako! Nasulti na ako ang tanan. Nasulti na ako. Finally! Finally! Gawas na nagyod ko. Gawas na ako! Wa ka nagyod sa kong kinabuhi, Dave. Hinaot pa unta nga dili ka nagyod magsamok pa nako. Ganong mito ang akong luha. No. Dili na ko ang ayaw mo bati pa niini. Naluoy ko ni Dave. Huwag natural lang ka na. Natural lang ka na. Taw-taw na usab nga. Taw-taw na usab anahin mo na mong relasyon. So yes. Yes. May bati na lang kong kaluoy niya. Huwag wa na lain pa. Magdali ko. Kinala maabot ako sa hotel. Salamat taon. Ay nakatuog na rin bata. Taon sa doy. Wa may gagpo ay liog adlaw nga di maghilak nga mangitas inahan. Kaluoy yun na hunaon. Talinghod pa yung tao siyang pangidaron nga gibiyaan ni Amy. Ang bata ang labi nag-antos pa nagbuwag sa klinikanan. Nakatuog taon nga may luha ang mga mata. Hinday, sa umaabot, makasabot ka raon niya kung anong kinahanglang makalagyo ang imong ginikanan. Alsahon ko na lang ni siya pingos siyang kwarto. At dito sa kwartong digib, makabugat na pwede pataa. Ay. Dilaw tani makamata kay muhilak rasan ni Onya. O para mo maabot hangtod doon sa digib. Pastilan. Kaguol ko wag maghuna-huna ining amahan ug anak. Siguro, itong gabi na sa tumauli.
katog. Samtang napaabot ni Dave nga mauli. Hain naman ning bata nga wa pa man gihapon maabot. Pasado las 2 mas kadlawon. Wa ba kasi ilang tiyo niya may abot. Kay wa man kumakamata nga nangayo siya kat... Ay... Ang bintana. Mayong pagbuminaw sa Gani din Lex ako masira sa Pinoy. kong paghuwat-huwat niya. May nalagani kay may kawatan dining dapita. Ug sa sagi makakawat, wa man say makawat o dinis amo sat. Kay sira ko na lang ni. Uy. Sana ka. Tao. May taong nagbuyod sa mong nataran. Ginoo ko. Mga teleseners, mga ka-followers, dapiton ko kamo sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ni Sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.